Welcome back sa atong part 2 sa atong pagpananggi dinhi karon. Medyo murag nasakit na gid akong kamot gyud sinanggi. Atong hatag sa iha karon, no? So tagsa ni karon ning tuksi. Tara siya. Kung kaban di, bali sa pag pananggi. Okay guys. Kuyugi ko ninyo. No. Padayon ta sa pagsanggi din eh. So inyo makita no nang hawan-hawan na gyud, no? Gamay na gid guys ang sanggionon. Ang yellow corn na ni siya. No, yellow corn nga atong ginasanggi. So boss, wala pa dito. Puti to nga mais, no? Kani yellow corn, aring manda ha. So muna itong sinanggi karon, no? Magbuka ko lang kitapok-tapok kay wala may sudanan pa, wala pa sako, no? So tanawan niyo guys. Medyo kapoy yun, no? Kapoy yun ang kinabuhi dito sa bukid. Pero kayanin, lalaban tayo, no? Ako din siya nga pabutang lang diri sa yuta guys. Aron nga kaning ang mais, no? Kini akong gihawiran, mabulad-bulad po siya sa init. Smiling guys, smiling face kayo. So nanara. So pakita yung tukse, no? Hindi sakit. Ay nagtusok sa mais, no? Di ba? Nanara simple. Kinabuhi sa bukid guys. Kinahanglan nga enjoy lang nato, no? Taliwala sa kakapoy, sa kahago. Enjoy lang 'yun, no? Kay no choice. No choice na. Mao na tong kinabuhi diri sa bukid. Pagibati kog kauhaw, mukuha ta karog butong, kuha tag butong, no? So atong hangyoon ni atong kuan cameraman ngay kat ko i-video kay video cameraman. Okay kalas. Kung bagit kang video oh, punta kay ko. So guys, natasabog. Tao ka. Medyo hawi-hawi gyud, no? Hawi-hawi, talaga. Okay lang gyud. Hawi-hawi sa pagkat-kat, no? So, gibatin pagkahogod. Pagkuha o butong, no? Ato na nakuha ang butong. So, dara. So, mo ni atong buwagkon. Buhogi kayo. So, mo ni tambal sa kauhaw. So mo ni kanindot diri sa bukid guys. Nga natas bukid. Hangak. Bukat-kat lang ta og lubi. Makainom na tag fresco. Fresh. Fresco kay nga tubig sabaw sa butong. And trivia day guys, dugang na po no. Kining sabaw sa butong labi na katong dunay mga balatian diha, no? Like kidney stone. Unsa ba diha kana bitang maglisod kag pangihi. Maayo gid daw kaning butong guys, no? Pang tambal. Ang suggestion ani sumala pa sa mga nagtuon usab sa mga herbal nga mga pagpanambal. Mas maayo ni imnon every morning sa bagong pagmata
nga wala pay kaon. May kay daw na guys, no? Permintihon inumon. Wa gidi di gini makadaot, walay mga tud kay wala man kani mga chemical, no? Makadaot sa panglawas. Atong panitan aron nga makainom tag sabaw. Na gahe kayo, no? Mato para ba sa mga politios sa mga katigulangan, kung di pa kabalo mo tib-tib may term ani, pagkuan sa butong, pagpainom sa pagkuha sa sabaw, dili pa ngay magminyo, di pa gini angay magminyo ning Kuya Idong. So tanawon. Okay guys, wow, nindot kayo, no? Sakto good siya nga pagkabutong. Kaya ka yummy. Nam nam, sarap na sarap. Sarap na sarap. Og manginom ta. Timdo na ito ni na butong. Okay? Yummy. Nauhaw. Tambalan na gid ang kauhaw guys. Mangintom ta. De. Ayun na gihangak ta. Karon nauli na to sa kanindot sa tubig sa sabaw sa butong. Okay? Ato ni nga buakon. But before guys nato buakon, magbuhat sa taog kutsara, no? Kutsara gamit ang panit kaning gitibangan nato nga butong. Okay? Taon nyo guys. Okay. Atay na buhat. Sunod na to buhaton ato nang buakon. Suway na to. Duhaan ka kamot kay kaya ba? Okay. Yan na guys. Nabuak ni gyud. Mga unta, oh. Maiging pagkakuha, sakto gyud nga pagkabutong. Sakto gyud pagkakuha na to guys. Relax at kadali kay kuan medyo kapoy na, no? Naon ta. Sarap. Wow. Masarap. Kau di mo ganahan di mo kaon niya. Inahamon ti ka nga kusumukaon tag butong. Ay tilo biya. Sarap. Meron pa. Pait. Challenge. Lato. Ginalan 1 minute. Mga nagkaon. Sobra naman siguro 1 minute guys. Sarap. Ngaon ka. Gamay na lang, gamay na lang. Harap. Yun na kanindot guys. Kung naata sa bukid, no? Ibig na putek tanom. Kung maputek tanom mga lube, hindi pa mayo. Ngat-ngat lang ta. Yung nga di bukid guys. Enjoy. Lingaw kaayo. Mabusog ka. Wala may Jollibee dire. Pero
doon na tayo makaon sa ato nga palibot. Sorry, nagkaon pa mag-istorya. Okay? Guys, nakahuman na tagkaon o nindot na kayong pamati. Busog na, no? Rin kayo. Nara. Tuksi. Yung open. Gaway po na. Tuksi. Open. Sangge. So panita. Tuksi. Open. Sangge. So dali kayo, no? Enjoy kayo. Tuksi. Panit. Sangge. Tuksi. Panit. Sangge. Ah.